Kapin sa 700,000 pesos nga balor sa drogas ang nasakmit sa bypass operation sa mga sakop sa Mandawi Police. Ang report ni Nico Sereno. 105 grams sa gituuhang shabu nga mobalor ug 714,000 pesos. Kini ang nakumpiskar sa buy-bust operation sa barangay Subang Dako kagabi. Arestado sila si Gerald Humawas, Reynan Padin ug Michael Prado. Matud sa Mandawi City Police, si Humawas ang target sa operasyon, human mugawas ang iyang pangan sa una ng anti-drug operation. Wa pa hinunakuhaan og habig ang mga dinakpan. Ang source manggod is from Manila. Then naagay di magino kalikayan na pay mga users diri sa Region 7. So kung until such time na wala na users, mukuan ko ng illegal drugs. Samtang kaganihang buntag nag-New Year's call ang mga police officials ngadto kang Mayor Jonas Cortez. Naanda na kini nga kalihukan dungan sab sa pag-update sa ilang mga accomplishments ug proyekto. Gisaad sa mayor, muabag pagpangita og mga luna aron tukuran sa mga permanente nga building sa mga police stations. Mapasalamaton si Abelia sa padayong suporta sa dakbayan. Napoy gikuan si Mayor regarding sa atong deployment and possible na purchase po niya sa katong lot intended para sa station. Muna yung gi-priority karon. Samtang ang Mandawi Police wala ray dugang preparasyon nga gihimo alang sa Fiesta Senior. Kini labi na kay kansilado ang traslasyon ug fluvial procession nga parte sa kapiestahan kundi indunay partisipasyon ang Mandawi City. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.